welcome. Video vlog mas day 14. Sa Gaisano. Hi guys. Hi. Ali magkwanta. Kwanta sa Gaisano. Gaisano ni guys, oh. Si Daryl. Miss. Nami sa Gaisano. Ang? Okay rin na. Ito na. Pag-iti? Mahal? Mahal na? Hi guys! Welcome! Video vlog mas day 14. Nasi Mimi o nag-request. Nila mga package ay. Ano man te, magkuha ni te? Oo. Mag-basket. Ha? Half na ni te? Tuwa na, half kilo. Tuwa.
Nah, sabi. I love you, Mama Bear. I love you, Mama Bear. Let's go. Ang gulay. Gulay daw. Gulay daw. Napay kulang gulay. Gulay daw. Be, gulay. Wala. Ano ito takuan? Kalit. Ano na? Parang gulay. Here. Here ba? Hi, Ben. Hi, Ben. Hi. Hi. Wala na mga nina. Mga nina. Ay, sapon, sapon. Please, please. Lia! Nagpakita ko sa Bi, Lisa, lingi sabi. Lingi sabi. Bi, lingi sa, lingi. Lingi sabi. Iyo, okay. One eternity later. Guys, naglibog sila kung silang paliton. Tanawa ro. Oh. Naglibog ang lahat. Oh. Galalis sila kung palitan ba nila mga sinina ang uban. Ay dili maigo. Maglibog sila. Oh. See? Sige, tapukan nyo diya. Sa igo-igo ni. Ikaw na gamay basta nini. Pasig na sila yung red, uy. Patakan sila pili, no? Basig na sila yung red. Basig na sila yung red ba?
dako. Large. Wala ko more na. Christine, okay. Naglibog sila ko sa size. Huwag ka na ni Christine, no? Eh, wala tong